Sa Bisaya sa table. Okay, what's sa table? Bangko. Wrong. Ikaw. Laptop. Wrong. Three, two, one. Ang game sa to karon is English word to Bisaya word translation. Number 1. Kaya sa jump. Okay. One, two, three. Ah, manudlo. Correct. Okay. Ay, Bisaya sa run. Ako. Okay, ikaw. Run. Dagan. Correct. Isa Bisaya sa up. Okay, unsa? Ikaw, unsa? Wrong. Yeah, ikaw, unsa? Wrong. Unsa Bisaya sa up? Unsa Bisaya sa up? Saka. Wrong. Ikaw, unsa Bisaya sa up? Wrong. Bisaya sa up. Ikaw. One. Wrong. One. Two. Ikaw, unsay Bisaya sa up? One. Two. Three. Rrrr, wrong naman dua. Unsay Bisaya sa up? Ikaw. Ah, barog. Wrong. Kukuy. Ikaw, unsay, ha? Barog? Badi, ay barog, barog. Wrong! Bisaya sa up. Ikaw. Jump. Here. Unsay Bisaya sa up? One. Up, up. Wrong. Ang Bisaya sa up, pataas. Unsay Bisaya sa move? Yung ikaw, unsay Bisaya sa move? Ako. Wrong. Ay, dogon. Ikaw, unsay Bisaya sa move? Ay, Wrong. Unsay Bisaya sa move? Ikaw, unsay Bisaya sa move? Oh, wrong. Ikaw, unsay Bisaya sa move? Oh. Unsay Bisaya sa move? Okay, unsay? One, two, three, four, five. Wrong. Ikaw, unsay Bisaya sa move? Atras. Wrong. Unsay Bisaya sa move? Ayok. Oh, correct. Unsay Bisaya sa down? Down. Down, lingkod. Wrong. Paubos. Wrong. Oh, unsay Bisaya sa down? Ikaw. Barog. Wrong. Ikaw, unsay Bisaya sa down? Ay, oh, down. Atras. Wrong. Paminaw, unsay Bisaya sa down? Ikaw. Wrong. Ikaw. Barog. Wrong. Ubos. Oh, correct. Unsay Bisaya sa sit down? Ikaw. Lingkod. Oh, correct. Unsay Bisaya sa sleep? Pali manuyo. Correct. Naminaw gini sila mga bataan eh. Tang! Ikaw. Ay, lalang. Ikaw. Tang. Oh. Diyos. No! Joke. Ah, ikaw. Ila. Oh, correct. Ay, gitugluan ay. Ah, wala. Okay, suspenso. Unsay Bisaya sa Nine. pillow? Ikaw. Eh. Haro! Biscuit! Pillow. Ay, bro. Wrong! Bisaya sa pillow. Ilok. Ilok! Wrong! Ilok! Ikaw, unsay Bisaya sa pillow? Ilok. Wrong! Pillow! Ikaw. Pati. Wrong. Ikaw ko, unsay sa pillow ko. Oh. Unsay Bisaya sa pillow? Oh. Unlan. Oh, correct! Unsay Bisaya sa blanket? Update. Di, ikaw, wrong. Ikaw. Habol, correct! Unsay Bisaya sa chair? Lamisa. Wrong! Wrong. Ako. Oh, ikaw. Bangko. Wrong. Kaya sa chair. Oh, wrong. Ikaw, unsa Bisaya sa bangko? Chair. Lingkuranan. Oh, correct! Lingkuranan. Kaya sa table. Oh, ikaw, unsa Bisaya sa table? Bangko. Wrong. Ikaw. Ay, laptop. Wrong! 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 Laptop. Unsay Bisaya sa table? Ikaw. Lamisa. Correct! Naminaw gyud ni siyang ma'am na. Naminaw. Ay, yun ang bida na. Bida dyan sa kuha vlog ba? Sabi siya sa water. Tubig. Correct. Cloud. Panganod. Correct. Bisaya sa light. Like. Langit. Wrong. Suga. Ay, suga. Wrong, wrong. Butang, butang. Bisaya sa light. One. Kanang. One, two, three, Ay, wala ako. four, or five. Wrong. Langit. Wrong, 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 wrong. Bisaya sa light. Star. Wrong, wrong, wrong. Uy, ara ta kanya. Light. Moon. Wrong, wrong, wrong. Unsa Bisaya sa light? Puso. Puso. Wrong. Unsa Bisaya sa light? Wrong, wrong. Unsa Bisaya sa light? Sun. Wrong. Suga. Wrong, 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 wrong. Bisaya sa light. Flashlight. Kuwang, kuwang nimo ah. Flashlight. Kuwang ay kwaso. Ang light kahayag. Sa rug. Si Rag. Rug. Rugby. One, two, three, four. Ha? Wrong. Ikaw, okay, rug. Okay. Wrong naman duha. Bisaya sa rug. Ikaw. One, two, three, four, five. Wrong! Rugby. Ikaw, sa rug. One. Ha? Rag. Truck? Wrong! Unsay Bisaya sa rug? Buki. Kaya doon sa rag. Okay. Ikaw, unsay Bisaya sa rug? Wrong, wrong! Atras, atras! Unsay Bisaya sa rug? Oh, tuyok na ano ah. Unsay Bisaya sa rug? Oh, wrong. Eh, kamun duha. Nagko na mo grado. Unsay Bisaya sa rug? Oh, correct! Trapo ang rug. Unsay Bisaya sa spoon? Spoon. Oh, Spoon. One, Kayo. two, three. Ha? Kayo. Ayop, wrong! Ayop, wrong! Wrong. Tubluan. Ikaw, unsay Bisaya? Oh, wrong! Kuya. Bisaya sa spoon. Cellphone. Wrong! Cellphone. Ikaw, unsay Bisaya sa spoon? Kaon. Ikaw, wrong, wrong. Unsay Bisaya sa spoon? Ikaw. Charge. Charge! Wrong! Ikaw, unsay Bisaya sa spoon? Marshmallow. Wrong, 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 wrong. Unsay Bisaya sa spoon? Chara. Kutsara, correct! Unsay Bisaya sa slipper? Chinilas. Correct! Unsay Bisaya sa key? Yawi. Oh, yawe, correct. Unsay Bisaya sa sharpener? Sharpener. Oh. One, Sharpener. two, Kabisik. three, four, five. Ha? Wrong. Ay, Wrong, wrong. Unsay Bisaya sa sharpener? Sharp. Shark! Wrong! Shark! Unsay Bisaya sa sharpener? Alteril. Wrong! Sharpener! Unsay Bisaya sa sharpener? Charger. Charger, wrong, wrong, wrong. Ballpen. Wrong, wrong, wrong. Unsay Bisaya sa sharpener? Sunlight. Sudlay, wrong. Sudlay. Unsay Bisaya sa sharpener? Sanina. Wrong. Unsay Bisaya sa sharpener? Tahal. Correct.